Balik makapuso din sa GMA Regional TV Live sa miaging semana, ubay-ubay og nagsunod-sunod gyud kini mga tawo nga nadakpan sa mga otoridad human mihimo og pagpanghulga batok sa presidente, pinaagi sa social media ug mitanyag pa og reward sa matud pa ulo sa presidente. Mo nga subay niini atong mahinabi karon ang Deputy Chief sa CIDG7 tungod kay usa man sab sa ilang nadakpan sa miaging semana kini usa ka babay nga taga Sugbo nining susama gihapon nga panghitabo. Makauban nato sa programa si Police Major Ronald Alan Tolosa, ang Deputy Chief sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Good morning, Major Tolosa. Good morning, usabya kanimo, Nico. Yes sir, good morning. Can you tell us more about unahon nato ning kaso sa taga Sugbo nga babay sir nga naaresto ninyo tungod sa paghulga sa presidente og mitanyag pagyud ni siya og reward? Usa sa ato ang mga residente sa Cebu nga nag-post diya sa iyang Facebook account nga kuno mohatag ang ilang grupo og balor sa 70 milyones ka pesos kung ang atong presidente kuno mamatay or patyon. So kini dako kayo nga dako kini nga sala, no? Dako kini nga sala nga nag-awhag ka sa katawhan nga maghimo niini daotan ngadto sa atong presidente, which is kani siya violation sa ato nga revised penal code kani nga inciting to sedition. Unsa kalisod ang pag-trace ani sir online man nga mga post nga gipagawas bali sa kaning dinakpan sir? Unsa kalisod labi na kay sa uban pod nga mga kaso sir, human sila siguro maka-realize sa ilang sayop, i-delete man na dayon nila ang ilang na-post sa social media. So aduna kita ko no, kini nga operation man good is coordinated ni siya sa alaing government PNP government agency kuno like the regional anti-cybercrime unit. So ang antong anti-cybercrime unit aduna sila kapasidad no malocate, matrace kung asa gi-post or kinsa nag-post niini nga kuan kini nga mga seditious materials. Murag nagsunod-sunod ni sir kay lately do na poy katong teacher sa Zambales, public school teacher, nasa construction worker sa Aklan nga nadakpan sab sa uban nga mga agency sa NBI ug sa PNP. Susama gihapon sir og daw modos nga ingon ani muhulga sa presidente, muhatag og patong alang kaniya. Tan-aw nimo sir murag nagsundog-sundog o murag miuyon na ni mga tao bali sa nigawas sa media, nigawas sa social media mao nang murag sundugo nila bali ang binuhatan sa uban? Siguro nakita lang nila nga daghan man ni kuan mura ba na bang mag-viral dayon ni siya, so adunay daghan mo follow, daghan mo tan-aw. So ang uban siguro abi nila nga komedya ni siya. No, wala sila kabalo nga aduna kitay balaod nga nagdumili sa paghimo ini mga butanga. Og adunay mga penalidad nga i-imposar diya sa ilaha. Sir, ato lang kahinumduman nga si Presidente Duterte makapilas na sa kahigayon nga may pahibaw sa di siya nga he's welcome to criticism sa mga tao, labi na sa mga Pinoy. Andam siya nga musaway ang mga Pinoy kung dunay murag wala nila na uyunan sa binuhatan sa gobyerno o sa presidente mismo. Apan kini nga mga insidente mihatag og papanghulga sir, where do we draw the line man sa mga tao nga muhatag og kritisismo sa presidente o kining atong mga nadakpan tungod na ni sa pagpanghulga gyud nga ilang gihatag? Ang criticism man good is accepted man nato kay anaman kita sa demokrasya nga paggobyerno, kundi nang atong presidente moawhag sa katawhan. Apan kung mulapas ka na niini nga mahimo nang mohatag ka, magpahimutan ka nga mohatag og among grupo og balor sa kantidad sa kwarta para himuan og daotan ang atong presidente susama sa ingon nga patyon, so you are already crossing the line. So dili na siya ingon nato nga productive no para makatabang ngadto sa ato ang sitwasyon ilabi na karon nga atong gobyerno ato ang gobyerno dako kay ato nga problema ug kita mismo ang katawhan. So this will all boil down pod sir to responsible gyud nga use sa social media. Yes, exactly no. Kinahanglan kabalutag unsa atay angay og dili angayan nga i-post diya sa ato ang social media sites. All right. Sir, mo touch ta aning lain nga topic usasab sa inyong giimbestigar sa CIDG kining kontrobersya mahitungod sa SAP. Kumusta na sir ang daga? Nasugdan na ba ninyo ang mga investigations? Right now ang isa sa nihatag og kining tubag ani or nangayo sa to ang suporta na mag-conduct og investigasyon ang Lapu-Lapu
City. Kaya adunay mga complaints dito nga aduna kunoy irregularities sa social accommodation program distribution. So sa pagkakaroon ang ato mga investigador nagkandak na sila og kining information gathering. No, information in coordination sa to ang local government unit sa Lapu-Lapu City. Unsay common nga mga reklamo nga nadawat ninyo sir mahitungod sa distribution kay doon na may uban nga dili kuno qualified ang nakadawat, doon na kuno mga gipasud nga mga pangan, common ninyo nga mga reklamo nga nadawat sa inyong opisina sir. So ingon ana man gihapon ang kuno inana gihapon nga kini gumikan kay parinti sa parinti sa barangay chairman, parinti sa taga DSWD, kuno mo igi natagaan. So tanan ni ato ning gitan-aw pero mos kuan man god ang amo ang focus man god kung naa bagyoy irregularidad ilabi na og naa bagyoy graft and corrupt practices diri sa to ang kuan sa pag-distribute niini. So aduna bay ginatawag natong splitting, no, instead nga modawat sila og 6 mil ang gidawaton lang nila kay 3 mil lang. So at mo ni ato ang usa sa atong ginasilip, no, kay ang CIDG mo ni among ginatumbok nga gusto namong mahibaw-an kung aduna bagay corrupt practices diri sa mong distribution. Pero murag taas-taas ning trabaho ninyo sir kay murag daghan-daghan man gyud mga reklamo og mga beneficiaries mismo sa kini nga social amelioration program. Yes, oo. Kung ato gyud nang kung atong tanawon ni ang social media nato, pero tidaghan na gyud murag dili gyud nato na basta-basta ma-entertain tanan. Mo bitaw na nga medyo ikuan nato kung kinsa gyud mga legitimate ani nga mga complainant. Kay na may uban diha gud nga maghimo lang og kanang magsamok-samok ra, no, magsamok-samok para lang gyud magkagubot ning maong sitwasyon na. So sa among end amo siyang ikuan, amo siyang i-establish, no, kung aduna ba gyud legal basis para mag-conduct aning investigation based ilang complaint. Depende sa complaint. Finally sir, message lang nimo sa publiko, are you still open to accept mga complaints regarding SAP? Unya, lakbitan lang sa nato katong first atong topic sir, kabahin sa pag-awhag nimo sa responsable nga paggamit sa social media. Tungod kami magud sa GMA sir, doon nami kampanya ana think before you click. Una daw kamo post og anything sa social media dapat hunahunahon gyud mo og ayo. So dapat magkuan punta magmatngon kita kay adunay balaod nining atong mga actions. So kung ang balaod nato, no, dili man ta exempted ani. So aduna po ni siya mga penalidad. Mao na nga as much possible be responsible, think before you click. So dapat ma-educate jud ta ani kay ang uban mura ba og nagpasaga na lang, bisag unsa na lang wala na sa na out of bounds na siya. Alright, on that note, magpasalamat mi dako sa kagayunan ug sa oras nimo karong buntaga alang kanamo. Police Major Ronald Alan Tolosa ang Deputy Regional Chief sa CIDG 7. Mayong buntag ug salamat po diha nimo Nico. Daghang salamat sir, mayong buntag. Mubalik pa makapuso ang GMA Regional TV Live.